Usa ka negosyante ang swerteng nakalingkawas suman gipaarakan ang sakyanan ini sa armadong sospek sa Sultanaga de Maporo sa Lanao del Norte. Duha ka anggulo ang ginalanto karon sa kapulisan sa maong kaso. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tadtad sa bala ang kilid nga bahin niining usa ka sakyanan, human gipusil sa makadagang higayon sa sospek nga nakasakay og motor sa barangay Doublestone, Sultanaga de Maporo sa Lanao del Norte, pasado alas 11 sa buntag adlaw Miyerkules. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga usa ka negosyante ang biktima. Sa pagkakaroon, nag-engage siya buy and sell sa sakyanan dito sa Manila. Nag-uli lamang kini siya dinhi sa Sultanaga kay tungod na nagbakasyon, apil na usab ang kaning pagboto. Dugang sa opisyal nga 5 ka mga basiyo sa bala sa .9 mm nga pistola ang na-recover sa crime scene. Apan swerte nga walay naangkong samad ang biktima. Sa karon, 2 ka mga anggulo ang ginatutukan sa kapulisan sa krimen. Nanawagan sab sila sa mga adunay kasayuran sa insidente nga makig-alayon sa buhatan sa kapulisan alang sa kasulbaran sa krimen. Unang-una ang kaning rido, no? Kung aduna ba kini siya yung mga unresolved issues. Ang ilang pamilya? Yes, ang ilang pamilya before ato pa kanang ginalantaw. Ikaduha, ginalantaw pod nato nga kining mistaken identity kasi kini magong sakyanan dili gyud siya ang tag-iya ni ana. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao. Usa ka menor de edad nga rider ang kritikal human na disgrasya ang gimanehong motorsiklo sa General Santos City. Ani ang report. Balik gayo ang duha ka moto. Sa cellphone video nga kuha sa rescue team sa Barangay Conel, makita kining daw dili na maitsura nga motorsiklo. Samtang naglingkod sa daplin sa kalsada, kining usa ka lalaki nga nasayrang tag-iya sa mong motor nga 24 anyos nga nadisgrasya sa Conel Olimpog Road, Purok Udagre, Barangay Conel sa General Santos City, banda alas 11 Miyerkules sa gabi. Apan, mas nagrabihan kining lalaking motor rider sab nga nasayrang 16 anyos nga naghigda sa irrigation canal sa lugar nga daw naglisod human sa disgrasya. Gilayong gidala sa ospital ang maong mga rider. Sumala sa Traffic Enforcement Unit, gikan sa Barangay Conel ang motorsiklo nga gimanehuan sa menor de edad ug nag-overtake sa gisundang sakyanan. Apan, nabangga kini sa kasugat nga motorsiklo. Ay isang minor, 16 years old, na kung saan dahil nga sa bilis ng takbo, pag-overtake doon sa sinusundan na motor ay nabangga niya yung kanyang kasalubong. Habang nang nabangga niya ito ay tuloy-tuloy siya doon, tuloy-tuloy at doon siya bumagsak o natumba mismo doon sa may kanal. Tungod sa hitabo, kritikal ang menor de edad nga rider ug anaa pa sa ospital. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang mga rider nga nalambigit sa aksidente. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Pahimangno sa TEU Jensan sa mga motorista nga kanunay mag-amping sa pagmaneho. Kailangan talaga focus sa pagmamaneho at kung mag-overtake po tayo ay siguraduhin natin na wala tayong makasalubong at wala po mabangga na anong mabagay, lalong-lalo na yung mga sasakyan na ating pong nakasalubong. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.